Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaa kaninyo. Mga inigugma kong mga igsuon dan ni Kristo, karong adlaw, malipayon kitang tanan, ug magpasalamaton kita sa Ginoo, kay atang gitapok o gitagaan nining kahigayunan nga makasaulog sa Eukaristiya, ang labing bililhong gasa niya para kanato. Sa atong pagpasidungog, sa atong mahal nga patron, San Isidro Labrador, atong iampo sa Ginoo ang kalinaw sa kalibutan ug ang kalinaw sa ato ang nasod. Hinaut-unta nga matag Pilipino, matag usa ka nato, makat-on sa tinuuray nga paghigugma sa Dios diya sa atong paghigugma sa usag-usa. Andam mo nato karon ang atong kaugalingon sa pagdawat niya, maghinulsulo na kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
magampo kita. O Ginoong Diyos namo, ang tibuok kalibutan imuha, o gitawag mo kami sa pagalagad kanimo, pinaagi sa pagatiman sa mga hatag nga naglibot kanamo. Itugot nga ang paniging na ni San Isidro, magdasig kanamo sa pagpakigambit sa among makaon uban sa mga gigutom, ug sa pagbudlay alang sa kaluwasan sa katawhan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka adlaw ni Ana, samtang nagtigom ang usa ka gatos ug kawhaan ka magtotoo, mitindog si Pedro ug miingon, mga igsuon, kinahanglang matuman ang bahin sa kasulatan, diin ang Espiritu Santo, pinaagi kang David, mitag na mahitungod kang Judas, ang mitultol sa mga tao nga nagdakop kang Jesus. Si Judas usa ka sakop kanhi sa atong pundok, kay napili man siya aron mahiapil sa atong buluhaton. Kay nasulat sa basahon sa mga salmo, maawaaw unta ang iyang puloy-anan, ug wala na'y magpuyo niini. Ug nasulat usab, aduna untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Busa, kinahanglang moapil kanato ang usa ka tawo aron mosaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. Ug kinahanglan nga usa siya sa atong pundok sulod sa panahon nga ang Ginoong Hesus nakig-uban pa kanato. Sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan, hangtod sa adlaw nga si Jesus, gibayaw ngadto sa langit. Busa, misugyot sila og duha ka tawo. Si Jose nga ginganlag Barsabas, ginganlan usab siyag Justo, ug si Matias. Unya nagampo sila, Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tao. Busa, itudlo ka namo Ginoo. Kung kinsa niining duha, ang imong gipili, nga mupuli kang Judas sa pagkaapostol, nga iyang gibiyaan, aron pag-adtos sa dapit, nga angay kaniya. Human niini, nagripas sila kung kinsay mahipuli, ug si Matias, mao ang napili. O gidugang siya sa pundok sa napulog usa ka apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan uban sa mga kadakuan sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan uban sa mga kadakuan sa iyang lungsod. Dayga kamong mga sulugon sa Ginoo, dayga ngalan sa Ginoo,
Day kununtang ngalan sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw, daygon ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himayan. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadungaw gikan sa langit, ug sa yuta nga nasa ubos. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Gibayaw niya ang ubos gikan sa abog, gikan sa kalapukan iyang gialsa ang kabos. Aron palingkuron sila uban sa mga kadagkuan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Ang Ginoo manaka ninyo.
tinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nahigugma ako kaninyo ingon nga ang amahan, nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumanin ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako na higugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog na ko sa akong amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, ug gipili ko kamo aron manlakaw ug mamungag daghan, mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog magpabiling magtindog. Akong pagtahod sa to ang buutan nga Padrikura, Father Nilo Sabilion, sa iyahang kaubang pari nga nangalagad, Father Glicerio, alias Father Serge Stano, sa ato mga igsoong mga kaparian nga naadiri, daghan kay sila, sa ato mga higala, kauban sa pagbangalagad ng mga kamadrihan, atong dakong kalipay, of course, ang presensya sa ato ang pinanggang mayor, Mayor Bimbi, o sa ubang mga opisyalis sa ato ang barangay o sa atong pinanggang lungsod sa Dalagete. Mga igsuon ko diha ni Kristo. Happy ko kaayo. Happy basad mo? Pag-sure mo ba? Oo. Kaya ganina sa inyong pagdawat nako, grabe ang akong kalipay, kay mabati nako ang kamainiton sa mga tao nga nagtagbo. No? Kanang usahay nga mabisita mi or kanunay, kanang daghan kay mga tarpuli, no? Nga, welcome, ana. Yan, napo akong naong, no? Ana. Pero sultihan ta mo ha, ang mas makalipay nako dili ang mga tarpulin. Ang makalipay nako ang presensya sa mga tao nga nalipay sa atong pag-abot. Amen? Kunya daghan kay mga katulad na itong mga katekista, yay, salamat. Pagduaw, maymay sa magbalantay. No? Ang katunguban nga wa kay balo, unsa nang maymay sa magbalantay, wa pati nga nimo maka-follow ni Bishop sa Facebook. Muna siya Facebook page nako, maymay sa magbalantay. O I hope nga naka-follow na ang uban, no? Kanang magbalantay, kinsa man na siya?
Kaming mga pari, pwede mi tawgog magbalantay sa mga karnero, pero naagi atong usa ka magbalantay. Kinsa man? Si Kristo, ang Ginoo. Pakpakan nato itong magbalantay. Unya ka ng maymay, kailan mo ni maymay? Ang pulo nga maymay, tingani ang mga gagming bata, wala sa kasabot, no? Pero kanang maymay, gentle advice, no? Kung sa may opposite sa maymay, yaw-yaw. O mga anak, mangutana ko ninyo ha, ang inyong mga parents, magmaymay ninyo, magyaw-yaw ninyo. Nahadlok sila mutubag. Pero ang maymay, gentle advice. Ang yaw-yaw ka na masuko na. Magyaw-yaw na. Mga tapulan, mata na mo. Isog na ba? Matingala ka kay, by experience, ang maymay, hinay mo na siya nga tingog. Advisean ka ba? Ang yaw-yaw, kusog. Pero, abi ninyo, by experience, mas madunggan ang maymay kaysa yaw-yaw. Kini mga bata, kabalog gini sila, nga kung yaw-yawan ni sila, ang ilang dunggan mo sira. Kamo mga parents ha, paminaw mo, inigyaw-yaw ninyo, ang ilang dunggan mo sirado. Pero inyo na silang tawgon, unya inyong sabakon, nya hagkan ninyo, nya ino ni mo nak, ay napabadlong na ka, mag-ampo tanak ha, sus mutuhop sa ilang kasing-kasing. Amen? Tanawa, niimi ng mga bata. Makasabot sila. Muna mga ginikanan, mga lulag-lulo, hinayi ang inyong yaw-yaw, himuang maymay. Okay? Sa di pa ko magpadayon sa akong taas kay nga wali, palihog lingi asa ang inyong mga tapad. Unyaing na dayon, salamat sa Diyos, buhi pa ka. Sige. Ina. Salamat sa Diyos, buhi pa ka. Kanang inigmata ninyo inikabuntag, magpasalamat ba mo sa Ginoo? Base ng uban, unahon mag-check ang cellphone kay Facebook kung sa'y comment dito. Unahon mo tanaw na kung sa'y dagan sa iya mga gipang post. Dapat, inigmata, unahon pasalamat sa Ginoo. Lord, thank you kay Lord, buhi pa ko. Ay mo kalimutan na, abi ninyo, daghan kay mga buta nga, ato lang baliwalaon ba? Just take it for granted. Pero abi ninyo, kumawa na siya, pertinisura. Pananglitan, inigmata nimo, nigbangon nimo, sakit na kayo mga likod, mga kabukugan, kaya kini magkaidaranta, daghan namang rayuma, no? Daghan na yurik. Unya, sakit na kayo, tikang, bangon nimo, sakit. Nya, karon nga pa na ninyo batia, pasalamat sa Ginoo. Nayudaghan ra ba? Inigmata, maglisod nagpangihi. Naadiriwa, mga idaran nga lalaki. Ay lang mo kaulam mo angkon ha. Lisod na ipangihi. Nya kita inigmata natin ipangihi na to, Hanoy. Hanoy na. Ngay kita pasalamat sa Ginoo. Kanang ginhawa na to, nga di pa tayo mag-ubo-ubo. Wow. But these are things nga we just take for granted ba? Nga malimot na pagpasalamat sa Ginoo. So, salamat sa Diyos, buhi pa ta. Pakpakan na to ang Ginoo. Pero na ako'y hagit ninyo, unsa may ilhanan nga ang tao buhi kaayo. Kanang muliho, kanang mangaway pa, buhi pa na kayo. Unsa man, kanang manglibak pa, buhi pa kayo. Ang balaang kasulatan, nag-ingon, an eternal life is this, to know you, the only true God, and Jesus whom you have sent. Ang pasabot ni San Juan ana sa Ebanghelyo, pulong man ni Kristo yang gigamit, na ang tao maingon na to, buhi kaayo, na eternal life,
fullness of life. Kanang tao nga na ay relasyon sa Dios. Kanang tao nga nakaila og Dios ug tao nga dunay relasyon sa Ginoo. Mao na ang tao nga buhi kaayo. Bilingi ako nagbalik yung tapad bi tanawag buhi ba gyud tinuod? Ha? Buhi pa, buhi pa. Mga anak, buhi pa ba yung tapad? Oh, pag ingon na nga buhi pa, Bishop, pasabot anak kanang tawhana na ay relasyon sa Ginoo, musimba, kamao magampo, kamao mutahod og Dios. Mao ni tawo nga buhi kaayo. Unya ako ning giisgutan ninyo kay kita manggod sa Archdiocese sa Cebu, pag-abot nako atong gisugdan kining atong biyahe, gitawag natong synodal journey. Unsa nang synodal journey? Kanang sinuduhanon nga pagbiyahe. Unsa nang sinuduhanon, Bishop? Kana bang mo biyahe ta nga mag-uban ta? Why biya ay? Nakasuway na magbiyaan mo sa inyong nanay? Muhilak mo no? Sa gagmay patang batok, biyaan kayo tang. Lakaw sila, biyaan ta, sus, masakitan ta. Sa simbahan, daghang higayon na mabiyaan. So ang atong hagit karon sa atong synodal journey nga mag-uban unta ta ba? Ang obispo, ang mga pari, ang mga tao. Ganina bitaw, maka-imagine ta no? Nagtapok tas gawas, tagbo ta na, nya, gauban ta pa dong simbahan. I can just imagine God up there, magtanaw nato pagkanindo sa akong mga anak. Naghiusa sila, nag-uban sila. Muna itong damgo sa Archdiocese sa Cebu, padulong sa tuig 2034. Hapit na, 2034. Ngano magsaulog man tas 2034, that is our centennial celebration sa atong pagka-Archdiocese. 100 years na nga ang Cebu nahimong Archdiocese. Nya mo na sa ulugon sa 2034, unya ako isip inyong moral Pangulo sa simbahan, kaming mga kaparian, nagtinguha ta uban ninyo nga mulawig ta, mubiyahe ta padung dito nga duol ta sa usag-usa. Okay? Unya nga atong theme sa maong journey, journeying together as a church fully alive. Simbahan nga buhi kaayo. Pagkanindot. Og tao buhi kaayo pagkanindot na ay relasyon sa Ginoo. Simbahan pod katawhan sa Dios nga buhi kaayo. Unsa may ilahanan sa simbahan nga buhi kaayo? Namo ni pangutana nga importante nga atong tubagon. Nya akong gipasabot, tulo lang kabutang atong tan-awon. Ang una, kini maong simbahan katawhan ni nga nakasabot sa iyang gituuhan. Kitang tanan diri nakasabot ba ta sa atong Kristohanong pagtuo? Tingani daghan to nakasabot pero dili pa kaayo kinahanglan mapalaw man nato. Pananglitan, musimba man ta. Sa ato ang Domingo, simba ta no. Unya iniguli nato sa ato naputay mga patutuo. Ihaw putag manok nga atong paduguan, no? Bis mo natong duguan na. Ha? Nya naputay habak-habak. Kini sila, di man ni kabahin sa atong Kristohanong pagtuo. Ha? Sa ato pa, nakasabot sa atong Kristohanong pagtuo, pero wala kay mapalawmi. Kay daghan pamantag mga patuo-tuo. No? So, importante sa usa ka buhing simbahan, ang mga tao nakasabot jud sa ilahang pagtuo. Kana inig Biyernes Santo, magposisyon ta. Inig uli sa posisyon, wa pa gani kasulod ag karo, agbuwak na nga, lampurnas na. Nahitabo ba po na rin nyo dili? Wala na din mahitabo. Salamat, Padre Nilo. Maayo kayo ang inyong paghiyas mga tao. Kay sa ubang parokya, agoy, gihiblad ang pari. Kay nabungkag naman ang mga buwak. Kaya nga naman, ilugan man nila. Kaya nga no, ang uban, ibutang sa ilang pukot para kung dahagkuha. Ang buwak, ang uban, ipakaon sa manok para kung niglabok, igo, daog dayon. Mga anak, patutuo man eh. So, dili buhi ang ilahang, dili lawom ang ilahang pagtuo. So, ang buhing simbahan, ang mga tao nakasabot sa ilahang gituuhan. Ikaduha, ang buhing simbahan, magsaulog sa iyang pagtuo,
sa malipayon nga paagi. Panalitan, kamo karon namo simbahan. Oh, wow! Yan, isimba mo, kanta mo man sa choir. Buhay kayo. Nya, pagampo, mutubag mo sa pari. Buhay kayo. Sa ito pa, malipayon nga ni sa ulog. Ang uban, musimba man gani, pero bugati lawas ba? Oh, nya, magpalit-lit pag yun, kaya, nya natakay, nagwali pas bishop ron. Magpalit-lit. Sa ito pa, dili, dasig, dili, buhi ang iyang pagka magtutuo. Kay luya man siya sa iyahang selebrasyon, sa iyahang pagtuo. This is our celebration. Salamat mga anak ha. Kay kamoy nanguna sa pagkanta. Ako naminaw ko, dasig po ko kanta gapil. Kay nindot man ang inyong pagkanta. Pagpakanto mga bata, be. Oh. Nagsaulog sa iyahang gituhan. Unyak, mana, ikaduha, nakasabot sa iyang pagtuo, nagsaulog, ikatulo, magsaksi sa iyahang gituuhan. Ha? Mga ikatulo, importante kaayo. Magsaksi gyud. Meaning, Diyos nun tasod simbahan, paggawas na to, manglibak na ta. Di mao. Sayop. Wa magsaksi. Di maayo. Ha? Simba ta diri, Diyos nun ta, paggawas na to, Diyos nun gihapon ta. Amen? Oh, buutan tag Domingo, Lunes ka to Sabado, dili kaayo. Di maayo. Oh, na may uban mo simbag Domingo, nya ini ka Lunes Sabado, manikas dito sa merkado. Inana, dili maayo. No, magpasakit og laing tao, manaot. Labi na gyud sa Facebook, mangaway. Wa ta magsaksi ana. Oh, ang uban gani mga opisyalis, mangurakot, di maayo. Di maayo. No? Nya pare, buutan diri nig misa. Nya inig human, awayon. Di ko lingi diri. Di ko mo lingi diri. Kanang kasabot mo sa akong gipasabot nga magsaksi sa atong pagtuo. Tulo ka elemento mga anak ha. So mangutana mo, unsa man ang simbahan sa Mantalungon? Ang mga tao din ha, buhi sila kaayo? Basin. Kaya ngano, nakasabot man silang pagtuo. Unya, nagsaulog man sila sa ilahang pagtuo. Unya sa katapusan, nagsaksi sa ilahang pagtuo. Amen? Pakpakan to ang tanan. Hapit ako mahuman ha. Kanang kasagaran, mubo na akong wali, pero tagsaraman ko niyo ubanon, magkita diri, no? Kaya kano sa ako makabalik, ako lang pakapinang gamay ha. Gamay lang. Una, magpasalamat ko ani mga bata. Mga anak, paminaw mo ha. Usa sa nakapabuhi sa simbahan, kamo. Ang simbahan nga, mga tiguang na lang manimba, murag, nagtinga na. Endangered species na. Kaya, di magdugay ni mga tawana. Kasi may mapuli nila. Dunaaman mo, lipay ko kaayo eh. Kaya kay mga bata niya, dahil mga bataan untos likod. Dapat mga, o niya, dili lang ka na ha, dili lang inyong presensya, kundi ang inyong nindot nga presensya. Thank you kaayo. Thank you for giving us senior citizens a good example. Look at yourself. I'm sure Ginoo lipay tan-aw ninyo, oy, ngano? Disente mo nagsimba. Manghinaot ko nga, maganda mo kadako, magpabili ng inyong pagkadisente ba? Kay abi ninyo magkanam ko dako, maganda mo kasiksi. Mag-iniyat na mo. Bisan sulod sa simbahan. Di maayo. Oy, di okay man na magpa-party hayta, dos gawas. Okay man kay magparty man ka mo wala. Okay. Pero when you are inside the house of God, you should dress properly. Dong, salamat ha. Kamu din mga anak ha. Thank you ha. For giving us a good example. Wa ko magpasabot nga dress properly, mahalon nga sinina. Di ang kinahanglan. Kaya ang Ginoo di man tanaw sa tag sa inyo, pila man imong sinina? Unsa man imong sinina, mahalo na? Unsa man ang klase na? No. Limpyo, decente. That is all. Ha? Limpyo, decente. Ang imo kasing-kasing, limpyo, decente, imo na ang langit. Amen? Pakpakan to mga bata.
Last 2 minutes. Last 2 minutes. Lingi asa ang inyong tapad. Unya ing na dayon, ayaw pag tinapulan aron di ka magutman. Sige. Please, please. Okay ba? Okay ba? Ayaw pag tinapulan aron di ka magutman. Di magid magutman ang tao basta mo trabaho lang. Kunya dinhi sa ato ang atong patron San Isidro Labrador. Okay? Kunya tao nga nagtrabaho. Dili dato pero nakapahimuot sa Ginoo. Ngano man nagtrabaho siya sa limpyo nga paagi. Kunya nakanindot ni San Isidro kay sa tanan niyang buhaton sugdan niya sa Ginoo. Pagampo sa Ginoo. Ang uban, nigmatapak, ilis, lamos, lakaw, trabaho sa uma. Mama po din hitabo karon dahil kay mga negosyante, mga trabahante, lakaw lang. Ditso lang, trabaho dayon. Labi na naidahang tumanon ng trabaho. Si San Isidro, iinanta, muluhod o naatubangan sa Ginoo. Magampo, Lord, ubani ko sa akong trabaho. Kabalo ko, kung wa ko'y mahimo. Kabalo ko, bisan unsaon ako paningkamot, kung wa ka, Lord, di magbabungahon. Amen? Abi ninyo mga igsoon, kung kitang tanan ha, pare, mayor, opisyal, mga ordinaryo mag-uuma, tricycle driver, kung ang atong trabaho sugdan sa pagampo, pagkanindot, wa gyoy maglisod. Ang tanan lagaran sa maayo. Makahuna-huna pagkakibinuang nga nagsugod kag pagampo. Makahuna-huna pagkakagpangurakot nga imo man gisugdan og pagampo. Abasi maparihab mo atong manang dito sa tindahan sa merkado na mas taas sa gapuyo pagkagabi na sangpit din sa iyahang tindira sa ubos. Inday, nakuhaan na ba nimo sa kakilo ang asukar? Nakuhaan na, ma'am. Inday, ang mantika, nakuhaan na ba nimo sa kabutilya? Nakuhaan na, ma'am. Mao di pamaagig panikas. Ang sinako, kuha sa kilo. Ang katupong tinaro, kuhaan po sa kalapat. Panikas mo na. Inday, ag bugas, imo na ba nakuhaan? Nakuhaan na, ma'am. Ala, Inday, saka na diri, kay magrosaryo na ta. Impas, wa mamao. Kay di mo mamahimo sa gulon ang pagampo o ang pagbinuang. Nasabtan ko ninyo mga anak? Ha? Abi ninyo, kung makasabot ni mga bata, samot tag mga idara? Ha? O na nga, lipay ko kayo nga nakasabot mo. Ha? Kunya karon, ako na gining tapuson, kay gigutom ng mga pare. Pagkamatay pa ni Itok, namatay si Itok, dito sa langit, pagsud na niya anak, ingon na siya, San Pedro, pasudlan ako diha. O, sudre Itok, pasud. Asa man ko puyo San Isidro? San Pedro. Ingon si San Pedro nga, papilion lang kanako, pero suroy sa dadiri. Sus, pagsud, pag Itok sa langit, nakita, dagko kay mga kaldero. Unsa man yung mga kaldero din eh. Yang sa man, sugam tan-aw tok. Yablihan ni San Pedro ang usa ka dakong kaldero. Pag-abli pa na, yung ito, uy, unsa man ni, mura man ni kaning si Charong Bulaklak. Diha, tanawa, ikaraw. Pagkaraw pa kay mga dunggan mas tao. Uy, lain naman ang anong naman ang dunggan diri. Nya ingon San Pedro, kani mga dunggan sa tao ni nga dito sa kalibutan kani adto, nakadungog sila sa maayong balita ug unsay gitudlo ni Kristo. Pero nakadungog na sila pero wa man sila magtarong silang kinabuhi. Mao na nga pagkamatay nila, ang nalangit agdunggan ra. Aw di ay. Nya kanang laing kaldero, ablihi ko na. Yablihan ni San Pedro. Pagkaraw pa na, uy, lain naman ha, asam na, linggo na sa baboy. Di, linggo sa baboy. Dila dis mga tao. Ano naman ang mga dila diri?
sa agoy sa buhi pa ni sila, maayo kay mo sulti, maayo kay mo wali, maayo kay mo yaw-yaw, maayo mo tudlo. Pero wa puy ang ilang gipang tudlo. Pagkamatay, ang nalangit, ang dila ra. Oh. Karon, ablihan niyo sa kaldero. Sus, gipablihan. Pagtanaw pang itok kay, uy, wow, bulalo. Ay, bulalo, taka-taka man kato. Be, karawa, pagkaraw pa na, sus, mga tuhod sa tao. Mga tuhod. Uy, nga naman ang mga tuhod dire. Ingon San Pedro, ay, kini mga tawhana, sa dito pa sa yuta, grabe mag-ampo, magrosaryo, magnobena, sige gluhod. Pero inigawas, hindi ko mag-ampo, manglibak, magmarites. O pagkamatay, nalangit ang tuhod. Namangutan ako ninyo. Dinig kamatay na to. Unsa kahi malangit na to? Mga igsoon, siguro alang gininyo ha, nga malangit ang kasing-kasing. Kay kung makasulod ang kasing-kasing sa langit, makasulod na ang tibuok nimo nga pagkatao. Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva San Isidro Labrador! Pakpakan na ito ang mahal nga patron. Magdungan kita karon sa pagpadayag. Nagatuo ako sa Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug kang Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug kinabuhing dayon. Amen. Samtang naglaom kita ug nagpaabot sa kalipayng langit nun, magampo kita nga ligunon sa Dios ang atong kaugalingon aron makapuyo sa hingpit sa atong pagkakristiyano. Magampo kita umingon, Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga ang Espiritu sa kinaadman, mugiya sa Santo Papa, si Papa Leo, o sa mga kaobispuhan, ilabi na diha sa ilang pagpangalagad, isip mga magbalantay sa simbahan, magampo kita. Nga sila nga anaa sa pangagamhanan, magmadasigon diha sa ilang panaad sa pag-ambit, alang sa kaluwasan sa mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Nga dinhi sa atong katilingban ug sa mga kabanayan, magdugang ang bokasyon sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kababayinan o kalalakin ang gilain alang sa Ginoo, makabaton sa tinuod nga Espiritu ni Jesus, nga mianhi aron mo alagad, o dili aron maoy alagaran. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabaya na
ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuuhong mihalin na makakita sa kaluwasan sa Dios didto sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Ginoo, paminawa kining among mga pag-ampo, apil ang naa sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, mga pag-ampo alang sa among mga minahal sa kinabuhi. Hatagi og katumanan ang among mga maayong pangandoy, kay kinintanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Pagampo kamo, mga igsuon, aron nga atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Ginoo, naghalad kami kanimo ning mga gasa sa paghandom ni San Isidro, ihatag sa imong katawhan ang grasya sa kalinaw ug kahiusa, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, tunhay nga Diyos ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, kay ikaw nagpalambo sa imong simbahan, pinaagi sa gahom, nga kanunay bag-o, diya sa kaybulungang kinabuhi sa imong mga santos. Ug naghatag ikaw kanamo sa dili kadwaduhaan nga timaan sa imong gugma, ingon man aron madangat namo ang kaluwasan, nadasig kami sa bantog nila nga panig-ingnan, ug natabangan pinaagi silang makanunayong pangaliya. Ug busaw ban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa among pag-awit. Santos, gid ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu ang pagsantos ni magasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo mipikas, ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
ang pagandom sa kamatayon at pagkabanhaw ni Kristo. Naghahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na si Padre Orly. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanahato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa nandautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layus tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo nagyan ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw manaa kaninyo. Ato ipakita ang timaan sa atong panaginig sa unay.
Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Pagi kami sa kalibutan. Kini maong kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit sa bangkite sa atong Ginoo. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. $25 lang. Nalang ko ihangyo ninyo sa di pang katapusang panalangin. Una, pag-abot na mo diri, bugnaw gid ang inyong lugar. Tungod ni sa nahibiling mga kahoy ninyo, nakita ginako ang palibot, daghan pang kahoy, daghan pang mga tugas. Muhangyo lang ko ninyo, palihog, ampingin ninyo. Kung mamutol man gani, kinahanglang bawsag daghag tanom, nya di lang sayon-sayonon pagputol para sa atong mga kabataan nga nahibilin. Okay? So please, ampingi ang nahibilin nato nga mga kakahuyan. No? Hangyo ko sa mayor o sa mga pangulo diri sa mga barangay, tabang tagbantay ng atong mga bililhong kahoy magpabilin para sa atong mga anak o sa mga anak sa atong mga anak. Ikaduha na kong hangyo, atong paningkamutan nga matag tuig ang atong parokya doon na gid tay -, usa ka seminarista. Magpari nga atong suportahan, tabangan nato na magpadayon siya, atong suportaan sa iya mga galastuhon. Pero naagid unta gyud kada tuig. Kamo diha mga batan-on ha, please consider panood mo seminaryo. Di gid mo magmahay sa Ginoo. Basin po na ganahan magmadre, okay pod. Ha? Pero ako nag-uol jud ko kay ang ato mga kaparian nag-anam katigulang. No? Basko pa man pero napoy mga lisod na gyud. In a few years time, mugamay ang ato mga pari. Makulangan na ang mga lagad sa atong parokya. So, Padre Nilo, maningkamot ta Pader, kada tuig natin -, usa ka seminarista. Ug maudaghan, mas maayo. No? Kana lang akong hangyo. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Manalangin kaninyo ang Diyos nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa dadang kalinaw ni Kristo.